Nagsuroy-suroy. Hello guys, welcome to my vlog. Si Churing na pud ni nang nagsuroy-suroy ko diri sa sayo sa Kabuntagon. Mo ni ang amo ang view diri. Hello guys, mag-uunas tayo ko karon. Kay daghan nag-uunas ang amo ang sagingan diri. Marahawan. Nindot sila ang tubo sa saging. Pimpiyuhan. Dili ko rin makatubo yung saging o maayo. Pinahanglan nila siyang waan siya ang mga unas. Ang mga laya-laya na. Labi na ning uban o namunga na. Uban na mga bunga-bunga. Bungaan dili sa mga unas. Nanay daghang bunga ang mga saging diri. Pero nagmay-gagmay pa siya. Daghanan lawa. Napangkuhaan yun na siya guys. Saka manambok siya. Kay yung dili na ni mukhaan, dili man siya makabunga. Mau man ay magdalag kuan. Sagbot. Yung mga laya-laya na. Tanawa guys, na siya bunga oh. Pero gagmay siya. Mga makag-utra. Siya. Kinahanglan dito sa kuhaan at mga unas. Nalaya.
Tuyog-tuyog ang mga langgam. Ay, mahimo mo na siyang inaani basta imurang pasagdakan o. Waon din siya. Mag-exercise tayo. Baklay-baklay. Naray kanding there guys. Daghan kay mga butong there guys oh. Hamong nasuruyan. Sorry guys, kanang nakakita ko butong diri niya uhaw man kaayo manung sa atong kiton. Nakakuha maka ko alin. Paano na ito? Wala ka, natanggal na siya pero wala siya natagak. Ay, dili na ito. Ang isa. Dahil, naging buto. Dahil. Nakakuha na dyan ko guys. Dapat isa. Uhaon. Para tambal sa uhaw. Lisod mo na din yung kitiro. Dari ko kaburbi. Hindi nga makita. Dari na lang. Hindi naman gudi klaro kaya itong mata. Buta-buta na. Duha na. I'm happy. Tama na tong duha. Kay di na mahurot.
Maglaag-laag dai ko guys diri sa among lugar. Dapat yung payag diri oh. Ano siya diri among lugar, nindot kayo. May daghang mga saging. Higi diri sa probinsya guys kay daghan kay kang makitang mga tanom-tanom. May mga saging. Ko diri sa babaw kay sa bungtod guys. Hanga kay diri. Pero nindot kay ang view diri ba. Kanang sa ubos mga maisan na siya. Grabe kadako sa maisan. Kita tanan diri. Daghan kay kugon diri guys. Nara ko diri guys. Nagsuroy-suroy. Pindot yung diri kay hangin-hangin ba.